Dunay ang never seen before nga audition ni Kapuso Beauty Queen Herlin Budol aron maangkon ang lead role sa Maganang Dilag. Ang iyang pagka-natural sa kamera ug pasiaw ang nakadani sa mga screeners nga pilion siya. Si Herlin Budol ang medala karon sa papel isip Gigi Robles. Angay atangan ang 5th anniversary special sa Amazing Earth kay dadunta sa mga maanidot nga lugar tibok nasod. Padayong ibida ang mga makabilib nga mga lugar ug sayran ang mga istorya luyo sa katahom sa matag lugar. Ang 3-part anniversary special magsugod karong Biyernes, July 14, 9:35 PM pagkahuman sa Royal Blood. Nakugang ang mga anak ni Don Gustavo human na sayrang buhi pa kini o kalit nga mipatimaw at tubangan kanila. Karon buot masayra ni Gustavo kung kinsa siya mga anak ang nagpaluyo sa suway nga pagpatay kaniya. Kinsa kaha ang utok sa pagpang-ambush kanang dungan tang sayran matagabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.